Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Pero nahigot na ko kang Menard. Binuang ka ng gugmaha. Nasayop ka, Varceno. Kay kung gugma lang ang hiskutan, ikaw paghihapon ang tag-iya sa kong kasing-kasing. Baka kun ka. Varceno, Panahon na sab. Aron akong bawiun. Ang unsa may ako nga imong gipahimoslan. Sud sa dugayng panahon. unsa? Nahimo kang abogada tungod sa bandi. Nga imong napahimoslan. Gikan kanako. Nga gituhuang patay na. Apan unsa man kahay dangatan. Sasama kanimong abogada. Kung masayra nila. Nga ikaw usak ka satanista. Ki-blackmail ba ko nimo, Varceno? Sa imong huna-huna, angayan ko ba ka ng buhaton? Angayan ba nga i-blackmail ka sa matuod nga tag-iya sa bahandi nga naakaroon kanimo at ni Rulay Dabaskon? Varceno, Ubo ka nga niabot sa akong kinabuhi. Sa laktod, nagkamang kasayuta sa tumang kawadon. Apan gipakaon ko ikaw. Gibistihan o gihatagan sa tanan. Ug bugtong saksi ni anang tanan. Mao ang igsuon mo. Busa karon, ibalik ko ikaw kundiin kagikan. Hello? Varceno? Hello? Hello? Dili kini mahimo. Dili ko makatugot nga mawagtangan ko credibility sa akong pagkaabogada kung mahibawan sa kadaghanan nga ako usa ka satanista. Ug ang bahandi ni Varceno nga ni anak ko karon. Mao kini ang nagapahimo kadakong professional ug inila sa katilingban. Huwa ko kini kapangandami. Mag-unsa naman lang mi si Iha Krisha kung bawion na kini ni Varceno. Padayon ko maghagyo ni mo, Brina. Pasayloan na yung taon ko. Gusto na kong makamaton og kalinaw. Gusto kong kalimtan ang nasayran akong kamatuoran. Nga ikaw di ay ang matuod na akong inahan. Apan dili na ako kaya. Brina, pasibuot may pasabot, anak. Gusto ko masuko di mo. Apan dili na mo'y makatarunganon tungod kay ang kamatuoran. Ikaw mo'y naghatod na ako ining kalibutan. Utang ko ni mo nga akong kinabuhi. Mamatar sila. Brina, Brina, anak. Brina. Mamatar sila. Brina. Ang malipayon ko karon. Ang malipayon ko karon. Anihin ako ba ni mo ba? Dili ka na ako kayang biyaan. Salamat, anak. Dagan kay salamat. Dili na ako mapadayon sa pag-eskwela sa college, ma. Anihin ako din sa Latiera. At imanunta ka. Brina. Brina. Uban ang ubran, aron malingaw sab ka. Asa gid ay mo? Nganong naaman mo ida nga mga ilisan? Sa bukid. Adventure lang gud. Delikado man gud. Tanawa ra gud ang kalangitan. Puwahon paghihapon kaayo. Wa ba ning mo makita? Ikaw lang. Basta laki. Magmahay kit ka ba? Kung dili ka mukuyog na mo. Anilang lagi ko, Miss Krisha. Unya, ikaduhang pagtakdol sa buwan pabayaon niyang gabi. Ako na'y bahala sa akong kaugalingon. Wag yun mo makumbinser si Brena? Ron, mo ba na to? Wa cute, Chong.
Bisag unsa na lang gud nako. May balibad man gyud. Kay di lang gyud lagi ko na siya mukuyo. Sagdi na lang. Pero, angay siyang magmatnon. Kaya ikaduhang pagsubang sa takdol nga buwan pabaya, unyang gabi. Gisultihan bitaw nako siya bahin ana. Miingon man lang tuoy. Nga sira ko ni bahala siyang kaugalingon. Kuwao na to si Padre Ferde sa kumbento. Og mo padayon na kita sa dakong bukid. Training kit kayo na rin nakawan na to. Ay, medyo hadlok pero matirang matibay. O, baki. Basta kay andam dito kang unungan sa imong mga personal nga mission, Jo Marie. Salamat ko siya. Mahimong sayop magkining akong mga plano alang sa akong amahan. Apan, gusto ko lang kurian ang mga sayop sa kasaysayan. Swerte kit kayo kaning Miss Krisya dong Jomari. Kay wagas magmahal. Sa pagkatinuod lang bitaw, gasagikan sa kahitasan alang nako si Krisya, Maki. Wow ha? Salamat. Andam na bagyod ka mo. Basta kaya ko, andam na gid kayo. Ako sab, andam na kaayo ko. Oh, samot akong andam na kayo. Matirang matibay. Sige, ihatag ko karon kaninyo akong pedisyon ug ang panalangin sa tong labaw makakakaw. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Yayang Grasya, andam na akong musod sa laing chapter sa akong kinabuhi, kauban si Krisya. Unsay buot nimong ipasabot, Dong Jomari? Yaya, mubiyan ako kang Papa Millard. Og mapakyas gid unya ang ilang gilauman nga propesiya. Oh, Dong Jomari. Natultulan na karon namo ang daghaan sa misteryosong dapit sa yuta sa adlaw, Yaya. Ang Tierra del Sol. Ginoo ko. Sinugdanan unya ka na sa kapangisamahan mong supremo, Dong. Andam na ko nga banggaon ang kultong sungayan nga mo ikipangamahanan ni Papa Millard, Yaya. Hello, Iha, Krisha. Mami? Mami, sorry tayo. I love you, Mom. Pero kung makahibaw kung sa mahitabuan niya mong lakaw karon, kauban sila si Jo Marie. Paingon sa misteryosong dapit sa yuta sa adlaw, Mom. Unsay? Krisha, Iha, please. Ayaw kong binuangig sama, ana. Naghiskot kag misteryosong dapit sa yuta sa adlaw. You mean, Tierra del Sol? Yes, Mami Rolida. Natultulan na namo ang ganghaan kung asa agi paingon sa Tierra del Sol. Bullshit! Huwag ko maghatag di mong pagtugot aron mag-uban-uban ka kang Jomari na ng iyang mga lakaw, Krisha. I'm sorry, Mami. Pero gisuportahan ko si Jo Marie sa iyang mga advokasya. Sama sa pagsuporta nimo sa kulto ni Tito Menard. Krisha, Ready na sab kaayo ko sa bisan unsay mahitabo na ko, Ma'am. Uban si Jo Marie. balik sa karaang bahay sa mga Buenavides. Kay kuhaon ko ikaw dito. Kamo si Brenna. Hello, Ma'am Rolida? Brenna, kunta ka palihog si Krisha. Ha? Nga naman, Ma'am. Sultihi siya nga pabalikon diha sa karaang bahay sa mga Buenavides. Kay mo anha ko aron kuhaon kamong duha diha. I'm sorry, Ma'am Rolida. Hey, sorry for what? Di balik ako karon sa kiliran sa akong inahan. Ni mamatar sila. Unsa? Naluoy ko sa akong inahan, Ma'am. Nahuna-huna manggod na ako. Natawlan sab siya nga masayo. Busa dili maayo nga paantuson ko siya. Brenna, Magpasalamat bid kayo kog dako sa imong kamaayo nga rin ako, Ma'am Rolida. Kamo ni Miss Krisha. Giatiman ko ninyo nga sama gyud sa inyong sakop sa pamilya. Di pa eskwela pa man gani gid ko ninyo.
Naibaw ka ba og hain karon dad-an ni Jo Marie ang akong unika iha? Sa bukid man kuno, ma'am. Mag-adventure sila dito. Mauisulti ni Miss Krisha nga rin ako sa dayon nilang gikan. Gida ako nila pero wa ko ni uban nila. Brenna, nanawag na ako dili palang gido kay si Krisha. Paingon ko do siya sa misteryosong yuta sa adlaw. Natultulan ako ro nila ang agianan paingon sa Tierra del Sol. Unsay mo ikasulti bahay ni ini ha, Senior Supremo? Kinsay nagsulti ni mo ni Ana? Si Brenna. Gikan sad kuno kana kang Ma'am Rolaida ang maong kasayuran kay nanawag kini niya. Mapangahason jud kini si Jo Marie. Sukwahi siya sa dugo nga naglatay sa iyang kaugatan. Murag dili siya usa ka buena vidas. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!